Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon, anaw sab kini ang usa ka programa sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang yung alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa kinasingkasing kami magapanghinaot kaninyo nga unta nining tungura karon, kamo na ana sa inyong nahimutangan aron patalingugan kini makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan o magapanghinaot kami nga anak kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas. Kung kini nga makamaturan nga among gipadangat ni kaninyo, nagabase kini sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo, padayon sab nga among gitudlo kaninyo. O kung may mga basahon man nga gigamit nga mga referensya, dili kini nga basahon o libro nga mao na gyud ang Biblia, kun dili gigamit kini para sa pagpamatod nga dili masupak usab ang Biblia. O kining mga pagpamatuod namo sa kinasingkasing sa tanang mga dapit nga nagpasalamat kami sa mga chapter president sa ilang pag-abaga o pag-angkon o radio station. Kumusta kining tanan para mailagad kining maong sistema sa kamaturan. Among mga pangumusta kaninyo ug mainiton diha sa inyong tagsa-tagsa kadapit karon nga nagapatalingog. Ug ilabi na usab sa PBCM compound sa ilang malahutayon nga pagsuportar para sa atong programa. Kumusta kaninyo? Og sa dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang katiguma, no? Disyembre 29 man ang atong timan-an sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, og ang Agosto 19 og ang Marso 10. Og dili usab nato kalimtan ang atong binulan nga mga paghatag sa adunay makasing-kasing para sa atong obligasyon para sa PBCM Palace Reconstruction. Og nining tungod karon magapaila pang kauban pang ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghilista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan o ganiya pa ang kauban nga ebanghilista. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsuon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras makigsunan sa inyong pagpatalingog nining 26 na ka mga radio station. Visayas ug Mindanao mabati ang programa Mga Langitong Lamdag sa Kinabuhi. Og dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City, mabati ang programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. O adunay pagsubli niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes sa launa ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live usab sa Facebook magigsunan ang programa o makita kini sa YouTube. Ingon man makita usab kini sa Parasat Cable TV sa TV5. Og ang among mga paghatag o pagpasalamat sa mga kaigsunan nga nagahatag suporta sa mga radio station. Labi na din sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM. Ang programa mabati matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabihion o kini gisuportaran sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O gikumusta usab namo ang mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat, PBCM member. Ingon man ni Sister Lily Patterson dinhi sa United States of America. Usab ang chapter president mga kaigsunan dinhi sa Tandag City Branch, Brother Demetrio Campado. Ato usab nga gi-acknowledge ingon man sa iyang kapika sa kinabuhi Marina Hubay Campado. Ang chapter president usab mga kaigsunan dinhi sa Montesuerte, Carmen Bohol, Branch 105. Ang chapter president Brother Jeronimo Divino. Ang iya usab nga Vice Chapter President dinhi sa Montesuerte, Carmen Bohol Branch 105, Brother Gregorio Painagan. O kato usab nga gihatagan og pagtagad atong gikumusta ang atong igsuon dinhi sa Valencia Bohol. Atong igsuon Brother Nilo Hodilia, uban sa iyang kapika sa kinabuhi dinhi sa pagpatalingog niya sa radio station dinhi sa Radio Ultra, yun man dinhi sa RPN Dixkio. O ang legal counsel sa PBC mga kaigsunan, malalain Attorney Ramil G. Carion.
O ang mga pagpangumusta sa tanan nga mga nagsunod, labi na sa atong igsoon din sa Prosperidad, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino, din sa San Francisco, o din sa Prosperidad, din si Ambrosio Berano o sa iyang pamilya nagasunod usab, din sa Taguluan, Brother Jerry Kila o sa imong pamilya, atong igsoon, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos o sa iyang kapikas Rosita Co Mangalos, din sa Claveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Tanan nga mga higalang salesman usab mga nagasudong sa programa, kalakip kamo sa among gipanimbaya. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero nga makita sa screen 0917-811-8882. Pagkaroon sa pagisgot sa tema, mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, Brad Ronnie, Brad Dever, Brad Rene, ang atong pagisgutan karon mao kini. Ang Dios kun mosulod, magpataka ba siyag sulod, mosulod bisan asa. Maning atong tun-an. Ang Dios kun mosulod, magpataka ba siyag sulod, mosulod bisan asa. Ngano nga ato kining gisgutan sa atong pagtuon? Tungod kay bot namong ipasabot sa mahimong mga membro sa PBCM, dili ta magpataka-taka og sulti. Busa pa dayon gyapon namo nga among tubagon ang imong giluwatan nga pamahayag kang Danny Mabini. Kay ngano, ang tuyo namo pod nga makasabot giga nga mahabalik. Dili ta magbuhat og prinsipyo dan nga bulag sa gitudlo ni Master. Og dili ta magpataka. Ngano man, tungod kay hangtod karon kami nagapaamot kung tinuod ba nga ang inyong giingon nga ikaw may nagsulti nga wala tagda imong papa kay mo surrender. Kay kanang pulo nga mo surrender, butang ka na nga dili nagamiton ang isurrender. Pero imbis mo surrender mo, nagsige man gyapon magpabuto og sa gubat pa. Naday ni surrender nga nagsige pagpabuto sa ilang pusil. Nalabi na nga gusto nako nga mahatod sa kanginan nga dunay initial nako nga tubag diha sa atong gipakita sa pag-chat nako diha sa Facebook nimo. Pero unsay imong gitubag? Tungod kay gikuha nato nga sa pagpamatuod nga si Master siya ang ebanghelyo nga napatik na gani sa basahon sa mga kasinatian sa Espiritu Santo nga nagpakatao kang Master Tomas de Inyo Sr. Unsay imong gitubag dayon sa diyang gisulti namo? Ang ebanghelyo ni Master nga sukad pa sa pagatukod sa kalibutan, gikan sa pagkatao ni Kristo adunay 3,891 kalawas ang gisulti ni Master nga gisudlan kibali sa Espiritu sa Dios. Nya nang bahina anang numero nga 3,891 apil na ang iyang lawas ug wala na ilain. Pero unsay imong gitubag, nag-ebanghelyo si Master matod pa nimo nga pwede nga mosulod diha sa iring. Namo man na karon ang atong tukion nganong nakaabot ka anang hunahuna busa nabutyag kini o na pahayag nato ang atong pagtuon ang Dios kon mosulod magpataka ba siyag sulod bisan asa. Nga karon niya ang atong ipahayag sa iyang giluwatan na pagpamatod sa Facebook, Brad Dever, atong basahon. Okay, Reb, atong pagkabasahon mo, okay ni ang message ni Danny Mabini sa Messenger app, Reb, atong pagkabasahon, nag-iingon ini. Kay gisugo baya sab na akong amahan ni Master. Tinuod man na, pero dili sab nato kalimtan ang sulti ni Master. Sa sinugdan ang Dios walay balay. Pwede ra daw siya musulod bisan asa, bisan gani daw sa iring, mao gani daw napangag siya, kay gimusmos siya, kay gikaon niya ang sudan. Kana, depende na lang og seryosohon na nimo pagsabot. Oh, di ba na pagkasulti ana imong gibutang nga si Master nabutang ka na rondan nga na namastamas ka ana lugar si Master nahimong iring ikaon niya tong sudan mong gimusmos siya kay hinungdan hinon nga napangag siya pagtarong gud diha pagpamatuod ba ngano man unsa man ito batot pas mga members BBCM unsa man gyud ito kalami tong sudana nga si Master dili makagahom niya to nagpairing-iring na lang siya nya gimusmos na lang hinon siya kay gikaon ang sudan nakahimo ka sa paggamit sa imong kugon nga nagpairing ka granting di ka kahimo pagpangitag sudan nga kita gani nga mga membro mga sakop makapangita magaring sudan ug matud pa nila sa uban ba na lang ginamos
Sudan mo lang gyapon na sa pinubre na nakahuna-huna pud uroy kanya na pero ni ay punto unahon na to kining atong gi-highlight nga gipula nato makita man sa screen nga sa sinugdan ang Dios walay balay kay matod pa nimo nga gisugo man ang imong amahan ni Master si Master gi inyo bang gamiton tinuod man na matod pa nimo pero dili sab nato kalimtan ang sulti ni Master sa sinugdan ang Dios walay balay unahon ta na karon kay nagamit magkag sa sinugdan ang Dios walay balay. So galanta sa sinugdan ang Dios sa wala pa magpakatao brethren. Sa Biblia unsa ang Dios? Ang Dios, Reverend, gitawag sa Biblia Espiritu. O ang priba niya na, din sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church na kapagabasahon sa Juan, Kapitulo 4, versikulo 24. Gingon. Ang Dios Espiritu ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Busa ang Dios sa sinugdan brethren sa gibasa nimo? Espiritu Reb. Oh, karon kay ang Dios Espiritu man. Ikining sulugoon sa Dios na sayod kita gitawag kanang anghel o kon manulunda. Ang manulunda o anghel giingon ba pod sa Biblia brethren nga kini espiritu sama sa Dios? Ang anghel o manulunda Reverend giingon gina sa Biblia nga espiritu. Dinhi akong pagbasahon kining Biblia adunay tatak 70 Adventist Church sa Hebreo hanon kapitulo 1 bersikulo 13 ngadto sa 14. Apan kinsa bang manulundaa ang iyang gingnan lumingkod ka sa akong tuo hangtod ang imong mga kaway mahimo kunang tumbanan sa imong mga tiil. Sa 14, dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanununod sa kaluwasan. Kung mao, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan, ang Dios Espiritu ug ang mga manulunda usab sa nabasa sa Biblia gitawag usab og espiritu. Na kung espiritu ang manulunda, unya ang Dios Espiritu. Nganong ang Dios Espiritu ug ang manulunda espiritu, nganong ang Dios maura man siya itawgon og Dios nga espiritu man pud unta brad Diber unya ang manulunda espiritu man pud nga kahimtang nganong ang manulunda dili tawgon og Dios taliwala nga siya espiritu pod. Kay sulugoon man lamang sila ug may amahan nga Dios mao ang amahan sa mga espiritu reb. But ipasabot nimo brad Diber nga ang katong gitawag og Dios nga espiritu kato lamang tawgon og Dios katong espiritu ang Dios nga amahan sa tanang espiritu. Oo, sakto reb. Oo. Niati pagabasahon kining Biblia nga may tatak SDA dinhi sa Hebreohanon kapitulo 12 bersikulo 9 nagaingon ini. Labot pa kita adunay yutan-ong mga amahan nga nagpanton kanato og sila atong gipanagtahod. Dili ba nga sa labi pa hinuon magapailalom kita sa amahan sa mga espiritu ug tungod ni ana mga buhi kita. Busa ang Dios di ay sa Biblia mga mahal namong tigpaminaw gitawag og amahan sa mga espiritu katulay tawag og Dios. Tungod kay siya maoy labaw gitawag og amahan ang katong ubos kanya mga anak nga mga espiritu lugar kung siya amahan man sa tanang espiritu di siya ilabaw kay sulugoon man lang ang mga manunda o kon ang anghel. Nakaron, gawas nga gitawag siya amahan sa mga espiritu busa tawgon siya Dios. O sa pa ang gitudlo sa Biblia ngano nga ang Dios gitawag og espiritu o ni ang manulunda bradron gitawag og espiritu pero ang kinilang ang Dios nga gitawag og aman sa mga espiritu maulay tawgon og Dios. Nabay dugang pahayag sa Biblia ang pagpatinaw niya na. Adunay dugang pahayag Reverend og dinhi lang gyapon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church na pagabasahon dinhi sa Numeros kapitulo 16 bersikulo 22. Ingon ini ang nakapahayag. Og sila minghapa og nanag-ingon, O Dios, ang Dios sa mga espiritu sa tanan nga unod, makasala ba ang usa ka tawo og maligot-got ba ikaw sa tibok nga katilingban? Kumao, matinaw nga kining gibasa, no? Timan-an nato nga, O Dios, sa Numeros 16:22, O Dios, ang Dios sa mga espiritu sa tanang unod. Musa, katud ang Dios nga atong Dioson, mao to siya ang Dios sa tanan nga mga espiritu sa tanang unod. Og maayong timan-an,
nga ang Dios espiritu, ang manulunda espiritu nga kahimtang sa atong nabasa sa lugoon, dili siya matawag og Dios kay katong Dios kato siyang Dios sa tanang espiritu o katong Dios sa mga espiritu sa tanang unod. Tungod kay ang manulunda may unod gyapon kana, may lawas mga kahigalaan, mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw. Pero ang lawas sa manunda, lain sa lawas sama kanato nga tao nga niya sa kalibutan. Unsay prueba sa Biblia, Brad Rini? Aniya ang prueba, Reverend, atong pagbabasahon nga Biblia, adunay tatak 70 Adventist Church. Sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 39, ngadto sa 40 ang nakasulat. Kay wala man nagsama ang tanang unod, kundili adunay usa ka matang sa unod, ang alang sa mga tao, og lain ang alang sa mga mananap, og lain ang alang sa mga langgam, og lain ang alang sa mga isda. Sa 40, adunay mga lawas nga langit nun, og aduna usab ing mga lawas nga yutanon, apan lain ang kasanag sa mga yutanon. Busa klaro, matinaw nga sa gibasa diya niyana sa bersikulo 40, adunay mga lawas nga langitnon ug aduna usab ing lawas nga yutanon. Katong langitnon nga may lawas, motong manulunda. Busa katong yutanon nga lawas, mo nang kita gibutangan tag espiritu. Busa ang Dios maoy tag-iya sa tanang espiritu, siya mao ang aman sa mga espiritu. Siya ang Dios sa tanang mga espiritu sa tanang unod, nga ang unod wala man nagsama. Lawas nga langitnon sa paras mga anghel o manulunda, ug lawas nga yutanon nga kining atong lawas mga kaigsonan. O nang gisugod na to ni sa sinugdan pod. Kay matod pa sa ato nang nabasa nga, matod pa sa sinugdan kuno ang Dios walay balay. Sundan ta ang iyang katarungan ni Danny Mabini. Karon, tungod kay ang manulunda gitawag magsulugon sa Dios sa Biblia. Kinsa ang usa sa manulunda sa Biblia, Brad Deber? Ang usa sa manulunda ri mao si Gabriel. Atong pagaprubahan mogamit tag Biblia kining may tatak SDA kon Seventh Adventist Church. Dinhi sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 nagaingon ini. Og sa ikaunom ka bulan ang manulunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret. Sa Biblia, mga mahal namong tigpaminaw, ang manulunda, espiritu. Si Gabriel di ay, espiritu ni, kay manulunda man. Sulugoon sa Diyos nga gipadala. Iyang pangutana, mayong masayod, nga bisan tuod sila og espiritu ang kaimtang ang manulunda. Pero sa Biblia, gitulo gyapon nga sila tao. Sumala sa Biblia, sama ni Gabriel. Unsay puriba, Bradron? Nga bisag espiritu, tao gyapon ang tawag nila kay aduna sila'y lawas nga langitnon, lahi lang sa atong lawas nga gitawag og yutanon. Okay, ang pre-barib din nilang yapon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa Daniel, Kapitulo 9, versikulo 21 ang akong pagbasa sa prueba. Oo, sa nagasulti pa ako sa pagampo ang tao nga si Gabriel. Ay, giklaro na nga kini si Gabriel sa kamanulunda, gingog tao nga akong hikitan sa pananaon sa sinugdan, sanglit gipalupad sa makusog mihikap kanako sa panahon nga duol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Dili na malimod kay nagsulti mi sa nakasulat o nabasa sa Biblia nga ang manulunda espiritu nga kahimtang. Ang Dios espiritu nga kahimtang sa sinugdan. Mao na ang atong napamatud-an o dili pwede nga ang manulunda tawgog Dios. Tod kay ang tawgog Dios katong amahan sa tanang espiritu sa tanang unod. Og ang manulunda naagyapoy lawas na unod nga langitnon atua unod o lawas nga yutanon. Busa ang Dios sa mga espiritu siya gitawag og aman. Sa mga espiritu mauto ang Dios. Nakaron si Jehova nakita og mabasa nato sa Biblia nga sa ubang hubad nga gitawag og Yahweh. Unya kay ang Dios, espiritu, ang manunda espiritu. Nabasa sa Biblia nga gitawag na ang manunda og tao. Si Jehova ba pod sa Biblia, brethren, bisan siya og espiritu nga Dios. Mabasa ba nga tao gapon? Sumala, sa nakasulat sa Biblia. Mabasa rib kay og di mabasa mo lugar nga dihado ang Dios manulunda. Manulunda espiritu, nabasa man nga tao sama kang Gabriel. Busa kay ang Dios mo may amahan sa mga manulunda o espiritu,
mabasa gyapon nga tao sama kang Hioba nga Dios. Lahi lang lugar sa sistema na to. Ano ang babasahon ko sa Seventh Adventist Church gapon nga Biblia sa Exodo kapitulo 15 reb akong pagbasa sa bersikulo 3 gingon. Si Hioba mao'y tao sa panggubatan, si Hioba mao ang iyang ngalan. O di matinaw nga bisan giingon na pagsulti nga siyo ba mao'y tao sa panggubatan, ang punto tao nga atong nabasa. Ang manunda nga si Gabriel tao nga atong nabasa. Pero kung ingnon parehas nato, diha na ta magkasinayop ana kay lawas nga may anaa sila niana pero langit nun nga lawas ang ato nga lawas yutan-on sa nakasulat sa Biblia. Mao ni ang sinugdan nga atong gikutlo. Karon balikan ta ang gisulti ni Danny Mabini. Ang atong gi-highlight nga gipula nato o gi-red. Brad Deber, Atong pagabasahon rib kinilang punto nakapula matud pa niya dinhi sa sinugdan ang Dios walay balay. karon atong pihuon kung unsa gyud kay ila man giingon nga sila mga linamdagan sa Espiritu Santo natudluan man mo dan sa inyong papa. Kanya hayra ang inyong igsoon nga si Aldrin di nami pasundon ni Master kay kabhang na. Nya mingon ra ba kag naay pagtuo. Nganong nagsunod-sunod pa man mong kabhang naman na kanang inyong giwali nga di na makasulti. Pagtuo ba ni na namadlong na gani? Di nagkasinayop mi ana na imong ra ba nang gidipinsahan. Naunsaon nato pag ila nga nasayop mo nga di man mo mukonsid. Karon, busa gisugod nato sa sinugdan nga ang Dios espiritu. Nya ningon po ka sa sinugdan ang Dios walay balay. Tinod ka sa sinugdan ang Dios walay balay. Ato sang susihon unsa ang kalidad kung mag-isgot ang Dios sa Biblia, Brad Rene. Kung mag-isgot ta og Dios Reverend, ang Dios ana ka na sa tanang dapit. Dinhi akong pagbabasahon nga Biblia, nganing mayong balita Biblia nga adunay imprimatur ni Ricardo G. Carbinal-Vidal sa Jeremias kapitulo 23 bersikulo 23 ang nakasulat sa bala ng kasulatan. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Ako ang Dios nga anaa sa tanang dapit og dili sa usa lamang kadapit. Timanan nato matinaw sa gibasa ho. Ako ang Dios nga anaa sa tanang dapit. Matod pa nimo ganina o matod pa sa atong nabasa sa imong text message no, sa Facebook nga imong gi-reply diri kanako sa sinugdan ang Dios walay balay. Pero timanan nato naa siya sa tanang dapit. Karon tinod ka sa sinugdan ang Dios Espiritu man sumala sa Biblia. Unya ang Dios matod pa nimo sa sinugdan walay balay kay nagsulti si Master ana ninyo. Hangtod nga pagsulti ni Master niya na nga pwede ang Dios kay mahimo man niya ang tanan musulod sa iring. O mao gani hinungdan nga napangag si Master kay gikaon niya ang sudan adto kisa tong tawhana nga imong giingon nga gikaon niyang sudan. Gimusmos siya di napangag. Kung ikaw mo'y Dios o ako'y Dios niya pangagon ko nimo sa unta naman ka karon. Wa na lugar ko'y gahom sa mga nagmumo nako. Og ako'y Dios ti ana, garo-garo ko nga Dios. Ba man ko magpahimong iring para lang yun muka og sudan. Nauna ana ng imong gisulti ba? Imbis na nga tarungan mo nagsamot na mo kagayot ang rason ninyo. Nya kusog mo ingon nga muliktor mo namo nya dawato namo na among ipanudlos mga tao. Nga miingon ra ba mo mao ni gituhan namo si Master gyapon wa mawa among pagto. Wa mawa ang pagto nya miingon nga nganong nagsunod-sunod pa mo ang kabhang naman na. Di naman na makasulti. Di lain na ang sundon kabalo naman mi imo man ang papa. Karon sa tinuod mga mahal namong tigpaminaw ang Dios na ay iyang balay. Wa lang ignag balay. Diin siya magtrono, muna ang iyang balay. Sa Biblia, brethren, asa ba ang Diyos magtrono? Isip iyang balay. Hain ang iyang sistema nga balay, nga mo iyang gitronohan. Okay, sa Biblia rib ang Dios dito nagtrono sa langit. Basahon akong priba dinhi sa Biblia ang may tatag Seventh Adventist Church. Ari ko mabasa sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 1 ngadto sa 2 unahon ta ang bersikulo 1 giingon. Mao kini ang giingon ni Hioba pahayag ni propeta Isaias kini. Ang langit mao ang akong trono. Matud pa ni Isaias si Hioba kuno namulong ana nga ang langit mao ang trono, ang iyang trono. O ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsang dagwaya sa balay nga inyong pagatukuron alang kanako ug unsang dapita ang akong pagapahulayan. Sa bersikulo 2 gingon. Kay kining tanan
nga mga butanga gibuhat sa akong kamot. Bisag diya rata, Brad Ron, no? Oo. Matinaw nga nag-ingon kining tanan gibuhat sa akong makamot kay naningil pa ang Dios o nagsulti sa bersikulo 1 nga gibasa niya na sa di pa ang bersikulo 2. Nag-ingon, no? Mo kini ang gingon ni Jehova, ang langit mao ang akong trono ug ang yuta mao ang tumbanan. Unsang dagwaya sa balay nga inyong pagatukuron alang kanako. Mo nang sa bersikulo 2 gitubag kining tanan nga mga butang nga gibuhat sa akong makamot o muning sa sinugdan. Siya ra sa iyang makamot ang iyang pinuy-anan. Mao iyang gikagustuhan katong binuhat sa iyang makamot. Asa? Ang langit nga mo iyang trono. Dito man alangan na mag-asa siya nagpuyo. Di sa sinugdan, espiritu siyang kemtang. Di sa langit, mao'y giingon nga iyang trono. Gawas niya na. Ado na ba'y pagpaluap sa gitawag og bag-ong tugon. Sumala sa Biblia, Brad Dever? Oo, Reb. Atong pagabasahon sa Biblia gihapon nga SDA kung Seventh-day Adventist Church. Sa Buhat, Kapitulo 7, versikulo 49 ngadto sa 50. Mao kini atong mabasa. Ang langit maoy akong trono, ug ang yuta maoy tumbanan sa akong mga tiil. Unsa pa mang balaya ang inyong tukuron alang kanako, nagaingon ang Ginoo. Uunsa pa man ang dapit nga akong pahulayan. 50 dili ba gibuhat man sa akong kamot kining tanang mga butanga? O di nakita nato bisan ang bag-ong tugon nagpaluap gikan sa daang tugon. Nga gibuhat lang gyud sa iyang makamot. Busa naningil ang Dios, unsa pa man ang balaya ang inyong tukuron alang kanako. Busa asa di siya sa sinugdan. Na ay balay, katong langit, ingon ka ang Dios. Walay balay sa sinugdan. Mo na giingon ni Master, ang may taburon di ay mahibalo si Master. Na si Master may nagtudlo din namo, na nganong nahibalo me. Ang mugawas nun, malupig na hinunamos Master na, ay mong tinunto ba? Ha? Nakaron, sa Biblia, dugang payag. Kay ang langit mo iyang trono, di dito siya mupuyo. Gawa sa langit, di dito siya mupuyo. Sa sinugdan, ipakita ba? Kay kung maghisgot tag sinugdan, ang Biblia, dili man nimo ingnon nga ang bag-ong tugon mo sinugdan. Ang daang tugon, Old Testament. Ang bigyan niya na, kung isugot ta sa sinugdanan, ang Old Testament. Sa Biblia ba? Sa Old Testament. Nagtudlo na ba sa sinugdanan? Asa pod, magpuyo ang Dios. Sumala sa Biblia, Brad Rene. Niya, atong puribahan, Reb, din sa atong pagbabasa ng Biblia. Adonai tatak Seventh-day Adventist Church sa Proverbio, Kapitulo 8, versikulo 31 ang nakasulat. Nagakalipay sa iyang puloy-anang yuta, og ang akong kaymuot didto uban sa mga anak sa mga tao. Tanawa, di ba matinaw sa gibasa? O na, nagakalipay sa iyang puloy-anang yuta. Ang Diyos di ay, gawas nga magtuno sa langit, ang yuta, may tumbanan siyang tiil, pwede po siya magpuyo sa yuta sa atong nabasa. Di kung nagpuyo tagbalay, unya nagpuyo siya sa yuta, di pwede na mao ang iyang balay. Wala ninyo masabte. Nya, mao man kaha, nga gikunsaran mo, naasa man na, pangwaan ang inyong katarungan. Kay kamo may muliktor. Ganong imbis kamo muliktor na mo, kamo may malikturan lagi. Unya, kung nagliktur pod mo na mo, nasibo ba ng inyo ha? Sa nakasulat sa Biblia. Nadugay na nga di na magwantan. Ingon naman gani mo, ang mga kinunsaran, wa na magkinahanglan og Biblia. Bisan si Kristo, wala magbasa sa Biblia. Pagka nabasa sa Lucas 4:16 hangtod sa 21, sa Easy English Bible, nakita nato nga si Kristo nag-ukab og nagbasa og Biblia. O di nasayop na taana. Ha? Nakaron, tungod kay ang Dios nagpuyo man sa puloy-anan, siya may kalipay siyang puloy-anan nga yuta. Tungod kay dia sa yuta, gisugo na pud sa Dios nga ang tao ipagbuhat og balay niya. Unsay priba, bradron, nga nagsugo ang Dios nga ipagbuhat og balay niya diin sa sinugdanan, siya nagpadayag para sa pagbuhat sa balay niya. Okay, niyang pare-bare-baren nga tungod kay ang puloy-anan sa Dios niya mampod siyuta, nagsugo siya ngadto sa iyang mga alagad nga magtukod og balay para sa iya, ha? Para sa Dios. Dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church gyapon ako pagbasahon dinhi sa Esdras kapitulo 1 bersikulo 3 ingon ini. Bisan kinsa nga anaa sa taliwala ninyo sa tibok niyang katawhan, ang iyang Dios magauban kaniya.
og paadtua siya ngadto sa Jerusalem nga anaa sa Huda, og patukura sa balay ni Jehova. Ang Dios sa Israel, siya mao ang Dios nga anaa sa Jerusalem. Kaklaro sa nabasa mga mahal namong tigpaminaw. Patukura sa balay niyo ba ang Diyos sa Israel? Siya maong Diyos nga nasa Jerusalem. Ipagtukod sa balay sa Diyos. Kung balay sa Diyos, di siya mo puyo diyan niya na. Kung muingon ang Diyos sa iyang mga taon, apil mong sulod diha. Di sila nanimba sa balay sa Diyos. O ka, walay balay ang Diyos. Diha rataman ang inyong pagsulti. Nakaron, kung gisugo sa Diyos ang mga tao sa pagtukod sa balay sa Diyos, basta-basta balangpod ang balay sa Diyos, nga tukuron kung magpasidungog ang tao sa Dios nga gisugo nga tukuran ninyo ang akong balay, basta-basta balang pod Brad Deper so wala sa Biblia ang balay sa Dios. Na dili gid reb kinahanglan matahom kaayo ang balay sa Dios. Atong pagapuribahan mogamit tag Biblia kining may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church dinhi sa unang Kronikas, Kapitulo 22, versikulo 5. Mao kini atong mabasa. Og si David miingon, si Salomon nga akong anak nga lalaki batan-on og linghod pa. Og ang balay nga pagatukuron alang kang Jehova kinahanglang matahom kaayo sa dungog ug sa himaya sa tibuok nga mga kayutaan. Busa ako magaandam alang niini. Busa si David nagaandam sa pagkadaghan gayud sa wala pa ang iyang kamatayon. Tan-aw na to. Ingon ka Dani Mabini nga sa sinugdan ang Dios walay balay. Palpak na to sa langit ug dinhi pod sa yuta siya mapuyo. Unya nagsugod pod siya sa pagbuhat og balay sa Jerusalem. Unya sa nabasa nato sa Biblia sa 22:5 sa unang Kronikas nagisgot ug ang balay nga pagatukuron alang kang Jehova kinahanglan matahom kaayo. Ang punto diya, dili man matahom kaayo pananglitan, ang tubag diya ingon ka nga wala ibalay ang Dios sa sinugdan. Naman lagi, wala pa nini magpakatao ang atong Ginoong Jesucristo. O di sa sinugdan na ana, sa sinugdan sa Old Testament, ari naman ta sa Bagong Testament. Espiritu patong kahimtang ha. Ang atong Ginoong Jesucristo nagpakatao diya sa babay nga walay lain mao si Maria. Hain kini nga gisugilon sa usa sa tinun-an nga mo si Apostol Pablo bradrine nga ang atong Ginoong Jesucristo atong adtuan nga natao siya diha sa babay. Niya ka na mabasa reb sa atong pagbabasahon kini Biblia adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Galacia Kapitulo 4 versikulo 4 ang nakasulat. Apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo og babae, natawo ilalom sa kasuguan. Matinaw sa gibasa no ho? Kanang gi-highlight na to, kita na ang nagpahayag nga na o naghimo niya na para masabtan nga mo na sintro nga apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak. Katod yung nagpadala sa iyang anak nga Dios, motong amahan nga natao og babae. Lain naman sa mga Pentecostal church ug sa Wanis ug sa uban pa. Nga kana kuno si Kristo ug ang amahan nga mao si Jehova maora kuno na. Ay mao nga ang Dios nga amahan mipadala sa iyang anak. Kung ang anak o ang amahan maora ang anak, wa di gipadala kay maora man na siya. Unya og siya ra man din na nagpabuang-buang ang Dios gilibog hinunta. Busa lahi ang amahan, ang Dios mo ning amahan, mipadala siyang anak. Muna ang anak nga si Kristo nga natao og babae. Nga ang babae mao si Maria. O katong natao sa babae nga mao si Maria, kana mao si Jesus. Ang atong Ginoong Jesucristo unsay puriba Brad Ron. Okay, ang puriba rin, basahon ako din sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa sa Mateo Kapitulo 1 versikulo 20 ngadto sa 21. Nahuntang 20 gingon. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tanawa usa ka manlunda sa Ginoo mitungha kaniya, pinaagi sa damgo og miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. So dunay gisamkon si Maria, nga kanang gisamkon ni Maria gikan sa Espiritu Santo. 21. Og igaanak niya ni Maria ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas iyang katawan gikan sa ilang mga sala. Busa sa gibasa ni Brad Ronnie matinaw
nga imong pagahingalan siya Hesus kanang bataa nga igaanak giingnan si Jose. Pinagi sa damgo, pinagi sa manunda. Nga iyaw panuko pagpangasawa kang Maria. O di si Kristo mo ang gipadala sa Dios nga amahan nga gingon niya munang iyang anak. Kini bang atong Ginoong Kristo nga anak sa Biblia gituhan nato man nga si Kristo Dios bisan taliwala nga nata sa ikatulong panahong pagpangalagad sa Espiritu Santo nga natuman sa atong magtutudlo. Brother, kaya ang unang panahon mauman ang kang Hiuba, ikaduhang panahon mao ang atong Ginoong Kristo. Sa ikatulong panahon sa pagpangalagad diri na sa pagtulon ang pibsib nga ang nagdumala master nga maoy atong gipaila nga katumanan sa Espiritu Santo. Si Kristo ba pag-ingon ato nga Dios mabasa ba sa Biblia hinungdan nga nagtuta dili tuod kay walay mabasa? O naagid tay mabasa rin litra por litra nga si Ginoong Hesukristo Dios niya tay pagabasahon nga Biblia kining ang buhing pulong nga Biblia sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8 mao kini ang atong mabasa. Ayaw gayud kalinti nga ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatawo diha sa banay ni Haring David ug siya reperado kang Ginoong Hesukristo siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanaw siya gikan sa mga patay. Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw, siyempre siya sinugdan sa wapan si Kristo magpakatao, dili siya tao sa kaimtan. Pero kung tao siya sa kaimtan, pares nato, dili lang ta Dios. Siya ra ang tao nga kaimtan nga gipaila sa Biblia nga Dios, dili kita. Maintiman na. Karon kay si Kristo Dios man na sa panahon kang Kristo, si Kristo pa aduna mapoy balay kay maton pa ni dani sa sinugdan ang Dios walay balay na sa panahon sa atong Ginoong Kristo wa bay balay atong Ginoong Kristo brother ni Sa panahon kang Kristo adunay iyang gipuy-an. Aniya atong pagbasahon nga Biblia adunay tatak Seventh Day Adventist Church sa Juan kapitulo 1 bersikulo 38 ngadto sa 39 ang nakasulat. Og si Jesus milingi og iyang nakita sila nga nagsunod kaniya og siya mingon kanila, unsay inyong gipangita? Og sila mingon kaniya, Rabi, nga sa ato pa magtutudlo, diin ka magpuyo. Sa 39 dayon ang nakasulat og siya mingon kanila, umari kamo og makita ninyo og sila miadto og ilang nakita ang iyang gipuy-an og sila mapabilin uban kaniya nianang adlaw kay kadto may ikanapulo naman ang takna. katinaw no sa nabasa balikan ta ang bersikulo nga gigamit ang bersikulo 38 na og si Jesus lingi og iyang nakita sila nga nagsunod kaniya og siya mingon kanila unsay inyong ipakita og sila mingon kaniya Rabi nga sa ato pa magtutudlo diin ka magpuyo dili pangutana di basta maghisgot tag puyo May balay. na balay nasa bersikulo 39 unsa no nga klaro sa gibasa sa usa sa mga ministro ato lang i-review og siya mingon kanila o mari ka mo og makita ninyo unsay sunod dayon og sila miadto kiingnan man ni Kristo o mari ka mo og makita ninyo og sila miadto og ilang nakita ang iyang pinuy-anan wala pa'y balay ang Diyos doon na busa katong giingon ninyo o giingon nimo kinsay nagpakunsan ninyo anak nga ang Diyos sa sinugdan walay balay dili na mo'y mao na pamatud-an nato nga dili yun pwede nga dawato na mo inyong makatarungan aron among kopyahon aron among ipanudlo kay sa sinugdan dan sa tinudlan wala mo itudlo ni master ng mga magawa kami ang itudlo busa karon na lang nga ni pahulay na si master kamo naman hinoy nangahas dapat pa mag-usap ta sa rason kami man hinoy inyong tudloan sa inyong rason nga di magsilbi ka ng rasona ilabihang baluta o maunay among kopyahon. Nakaroon, balikan ta ang imong katarungan, gi-highlight na po nato ni. Niya, palang pagbasa, brother, ato nang gi-highlightan o pula o ang
kini gitawag og yelo. Unsa ang nakapayag diya kung balikan ka pagbasa ka na Okay, Reb. Kini lang ang punto atong pagbasahon, no? para ma-display o. Okay, kini. Mao kini ang sulti ni Danny Mabini. Matod pa niya. Pwede ra daw siya musulod bisan asa, bisan gani daw sa iring. No. Pwede ko no, musulod si Master daw, pwede bisan asa, pwede ngadto sa iring. O niya, dayon, kanang i-highlight na to nga yelo. Pagsunod niya, kanahimo na siyang iring, kay pwede magkuno. Matod pa nimo na, naunsa na des Master, aning i-highlight na to nga yelo, nga imong istorya. Okay, atong pagbasahon, Reb. Mao kini. Mao gani daw napangag siya, kay gimusmos siya, kay gikaon niya ang sudan. Pagkapainta, pagkatawa mo is Naghangkad. katarungan ninyo o niya, katawa nga makapungot ba? Oh, Ha? Hag-as! Nahimong iring kay gusto mo ka ang sudan. Ingos pa atong iksuon nato kauban sa pagtuo. Kasi kuhan, kinini ang apelido o kalimot naman daan ni Kimurtag maglagot ba nga namusmus magus masteran niya mahinungdan ko nung napangat eh ikaon mo niya sudan din nagpairing siya. Hag-as naman nakaabot ka niya na. Anong susiyon sa Biblia eh? Ang Diyos ba? Dili malimot Brad Ronnie, Brad Diver, no, Brad Rene, nga sa atong doktrina, ang Espiritu Santo, tutumanan, si Master, nagtutal ang Espiritu Santo Diyos. Siyempre, kung si Master mo Espiritu Santo, di mo na atong pagtuo. Pero depende na sa wala pa makatuo, kay ilang mo nang katungod. Mo ganing ato silang pasundan, sundan nila ang atong mga rason, anong nagtuo ta, kay dili man ta nagtuo, nga wala ebidensya. Sama sa panahon kang Kristo, bisag unsa niya pamatuon gani, ang katong dito, katong dito, katong mo to, andi patay si Kristo, na ang atong sosihon karon mo ni ang Diyos ba, Brad Ronnie, ipanag-in ba bisag kinsa, mahimo na diyan iring si Master ana, kung Biblia, mao ang papatubagon nato sa atong mga pagpamatuon. Ang Biblia mo itong gagamiton sa pagpamatod ang Diyos dili nato pwede ikatanding sa bisan unsa. Mahimong iring kay magpasunod, musulod siya iring kay aron mo kaosulan. Samot na nga digin na pwede nga musulod dito iring aron nga mukaog sultan. Ano ko mabasa sa Biblia na may tatag Seventh Adventist Church sa Isaias kapitulo 40 bersikulo 18 unya ikama na ito pagbasa sa bersikulo 25 ingon na kang kinsa man diay ninyo iga pagkasama ang Dios yaking pangutana kung unsang dagwaya ang inyong iindig kaniya dito sa Dios 25 ingon na kang kinsa man diay ako ipanag-ingon ninyo nga aron ako may sama kaniya nagaingon ang balaan. O tanawa, kining sikta sa murag tag maglagot ba, ano? Sa inyong termino nga nagpairing-iring si Master, mura magtug sa panuntion pa. Matay, ang umo, nagpahimong iring-iring, ingon kong uban. Dito sa mo abay, nagpaanay-anay, anay nga nagbakya. Artihon ko itong, wagwaka kayo, nagbakya man. Pero bago lang. Mura naghapit na ninyo yung anaon, Master. Bulimog yun sa atong utok, di ka lang malain. Kaya kung pagsulti nimo para nimo, wag ka malain kami gilainan. Kung gilainan, may kining among tubag, reply. Kung malainan ka, gaagad sa imong kibo, sa imong suntok. Ang Biblia rin ko, nagkagkin sa mandiay ninyo, ikaw pakasama ang Diyos. Eh, di kung ikaw mo tubagan na isa iring, nagpairing-iring. Kung unsang nagwaya ang inyong hindi kanya, hindi iring ko. Sa kagkin sa mandiay ako, ipanag-ingon ninyo, aron ako, magkakasama ka na, nag-ingon ang balang. Eh, di sa iring. At tuon pa na ito, nag-ingon nga iring ba? I-maintain ninyo ang pagka-iring ba ni Master? Kung bitaw na nga, kung ni Brad Ronnie pa, kung sa bata pa, mapilpilan yun atong baba kay, nagpataka naman lang tanyana. Nagpahimo na ito si Master Wirin, kay makagahong pagpalit ng sudan, kagahong ganita. Dahil mga Mercedes-Benz si Master, napil kasunog niya itong tuig 2020, Pebrero 23, adlaw, Domingo, pasado sa oras alas 8, kapil kulkula. Nasunog ang iyang Mercedes-Benz. Di ba maka Mercedes-Benz? O di na nato palito. O niya, ang sudan di mapalit. Kaya magpailing-iling henon siya. Buang nga mag-i ay.
unsa man na yung sudana nga kung kana nindot man ay mangluto, pwede na mag-order o kanang kinig magluto ay kusiniro, asa sa mga dagko nga mga restaurant ng mga ilano. Tanong ipairing-iring pa magyud nimo. Pagkabulog ka anang Dios sa og na magpairing kay gusto mo kaon og sudan pangag lang noon. Sana panamas-tamas o pagpang-among-among ba? Na mo nang itubag karon. Musugot ba ang Dios sa Biblia na iindig di mo siya bisag asa, bisag maguna-una ka lang sa Biblia, idili. O siya, kuriba, reading nga ang Diyos dili musugot ka. Mag-indig ka bisag pagani, nagiuna-una ni mo. Nga siya ingon niya na, gipungnan ka na, hain ang kuriba, reading. Aniya ang prueba rep din sa atong pagbasahon ng Biblia adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 29. Kay kaliwat man diay kita sa Dios nan dili nato paghuna-hunaon nga ang pagka-Dios na isa magbulawan o salapi o bato nga minugna sa kabatid o sa panghanduraw sa tao. Now, tanawa ang nasa screen ato makita no og nagsulong ta kay kaliwat man day kita sa Dios ingon ang Biblia na dili nato paghuna-hunaon nga unsa nga ang pagka-Dios paghuna-huna pala nga na isama siya bulawan imong giuna-una nga ang Dios tingali parehong bulawan siya ayaw na o salapi ingon ana ang Dios o bato nga minugna sa kabatid o sa paghanduraw sa tao. Hindi na ata sa paghuna-huna ganin niya na imo na yung giuna-una. Ingon, dito, lugar ang inyong tubag, Anidan, Alren, Jordel, Pananglitan. Usa naman mo tubag, puli-puli naman mo tubag-tubag kung ganahan mo. Nga, nakabasa niya nga hindi na ito una-unaon ang pag-anduraw nga may sama siya bulawan o salapi o bato o minugna sa kabatid sa pag-anduraw sa tao. Tinuod man na, dili diha anang bato, dili anang salapi, dili ana ang bulawan sa pag-una-una. Pero sa iring, pwede. Kung sa Brandon, butuho ka na, ang kauna-una, Brad Rini, nga mairing na lang ang atong pag-una-una, nga dito natin ipanagin. Buot na nila nga ko, ano ba? Muna hindi baulang, yung ilang mga prinsipyo. Hindi ko sarang na kita sa dili mo. Mo na gingon nga, gusto ilang gingon, nga kami mga kinsuran, wa nami magbase sa Biblia, maunang resulta na. Yaman-yaman na karon. Atong tibatan, kay di ay sa atong topiko nga, ang Diyos kung musulod, magpataka ka siya sulod, bisan asa nga musulod lugar siya. Dili, kay kung musulod lang siya, dili iring. Kung siya priba, bradroni nga dili, iring ang iyang sudlan. Okay, yung pribang hapon ng Diyos musulod dili sa iring, kung dili dito sa tao na musulod. Anya basahon nako ang pahayag sa Biblia sa tinamdan sa Dios dinhi sa unang Korinto sa 70 Adventist ng Biblia ng basahon rin. Pahayag ni Pablo unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16. Wala ba kamo basayon nga kamo? Grado man sa tao pagpahayag ni Pablo nga kamo templo sa Dios. Pag mag-iskot og templo isip musunod siya yan. O templo sa Dios ug nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diya sa sulod ninyo. Kanang pulong ninyo, brethren, iring ba na? Dili, may klaro kayo nga para na sa tao, retirado na sa tao. Basin og kanang inyong giingon nga pwede musulod si Master og iring kay siya nagsulti. Mo man ang inyong gibuhat-buhatan si Master og sulti. Nga musulod siya iring, na pagbasa sa Biblia, di man pwede. Basig buhatunon pa na. Nga Bibliyahan na, nga mabasa na ito, nga musulod siya sa iring. Dios. Ha? Ewa man daan daghan man ning among mga Biblia na Biblia nga the voice. Ha? Nakatay, gitawag og Biblia nga, gitawag og Holy Bible, gitawag ni og kini ang the Old Testament Confraternity Dual Version, New Catholic Edition of the Holy Bible, the Old Testament Confraternity. Wa mahimong iring musunod siya. Nakaroon, hain pa, kung mag-isgot ang Espiritu Santo kay ang atong doktrina na ba, Espiritu Santo, ang Diyos Espiritu, kung nag-Espiritu Santo, pero basig mo ingon uman, kanang ditsog yun na mabasa ng Espiritu Santo. Sa Biblia, brethren, ang Espiritu Santo,
sa Biblia, musulod, magpahimong iri kay mukha og sudan. Ang Espiritu Santo, Reverend, musulod na sa tao, wala nag-ingon diya nga ang Espiritu Santo magpainang iring ug mukaog sudan. Ano atong pagkabasahon sa Biblia, adunay tatak sa Seventh-day Adventist Church sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19. Okay? Nagaingon, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo o nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Oh. Naging matod pa ni brother ni, ili, musulod. Diya sa iring, aron mukaon lang yun, ng iringan ng sudan. Musulod sa tao. Di kung musulod sa tao, sama nga ang Diyos sa sinugdan ng anak Espiritu, pag nagkatawang tao o nagbutang og lawas na tao, di si Kristo o ang lawas na may mukaon. Dili nga magpairing-iring, oy. O, ang Espiritu Santo mupuyo sa sulod ninyo. Dili kay bisag asa mupuyo, pwedeng iring. Pwedeng iring, tuod sa Mateo 19:26 nga mahimo sa Dios ang tanan. Pero di na lang po na musulod siya iring, aron magpairing-iring, aron mamusmus, aron mapangang siya. Pagka ninduta ang rasona o kamoy magsulti, pero kung kami may magsulti, labihang maunta na. Mabitaw song niingon, bisa naglabay nga na isultihan na mo nga. Kung saan rin mga pamilya, mabili nga, gahit mag-ulo. Gahit ko nung mag-ulo. Ingon pa sila, mga bubuk, magteri sila. Tanaw na ko ninyo, dili man mo mga bubuk. Ano ba? Karong panahon na, mo na ni atong pagkabubuk. Pagka nabubuk, nata, manulti na tagli sa kunsa. Ayaw po taon, oy. Ha? Patuo po doon mo nilibiri. Ako wala itong masakit ninyo, taliwala na inyong minimo. Pero dili pwede nga dili na mo panubagan. Kaya kasi nagtuo mo nga, lisod na po kaayon eh. Tumakon, kay napangag na sa master kay gimosmos kay kaog sudan, kumikan nagpairing-iring. Para mas tama sinuna. Nagkaroon. Kung mag-isguta ang Diyos mukao, magsaba ba siya, magsulti siya, magpairing-iring siya, sa Biblia, brother. Kung ang Diyos gusto ba mukaon, kung siya yung isulti. Ato pagabasahon red. Kini nga Biblia, kining may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church, Holy Bible, ato pagabasahon dinhi sa Salmo, Kapitulo 50, versikulo 11 hangtod sa 12. Mao kini ang nakasulat. Naila ko ang tanang mga kalanggaman sa kabukiran, ug ako ang mga mananap nga ihalas sa kapatagan. Dayon sa versikulo 12, kung ako pagagutomon, ako dili musulti kanimo, matud pa sa Dios. Kay ang kalibutan ako man, ug ang kahupnganan niini. Ingon ang Diyos, ako ang mga manap nga ihala sa kapatagan. Ingon ang Diyos, kung ako pagagutomon, ako dili musulti kanimo. Matay, nisulti mas master diay nga. Igutom ko, mautong nagpahimo kong iring. Pagkahimong iring, ikaom na kong sudan. Gimos-mus ko sa tagiya sa sudan. Mo hinungdan, nga kining akong ngipon karon nga bangat na. Pila na lang nabilin. Uy, ayaw po ka. Niya, kung gusto ang Diyos o manimaho siya, sa Biblia ba, Brad, Rini, ang Diyos ba, manimaho kung unsay giluto? Manimaho gud ang Dios reb ug unsay giluto sa tao. Kaya matod pa nimo nga manimaho man, magpairing-iring mapunsya manimaho na. Dili oy. Naasa man kining manimaho. Aniya atong pagabasahon kining mayong balita Biblia nga adunay imprimatur ni Ricardo G. Cardinal Vidal sa Genesis kapitulo 8 bersikulo 20 ngadto sa 21 ang nakasulat. Sinuwi nagbuhat og halaran alang sa Ginoo ug mikuha siyag usa ka matag-matang sa hinlo nga mga mananap og mga langgam og gisunog niya kini ingon nga halad sa 21. Sa napanimuan sa Ginoo ang kahumot niini, miingon siya sa iyang kaugalingon, dili ko nagayod tunglohon ang yuta tungod sa gibuhat sa tao. Isang diya lang tama, no? Okay? Ang nakasulat diri, no? Na sa versikulo 21, sa napanimuan sa Ginoo ang kahumot niini, asa atong halad nga sinunog nga mga mahinlo nga mananap.
Nanimaw, ihumutan siya. Pero, ingos nuwi nga, nakita na ko nga nanimaho ang Diyos kini doon. Kadto, nagpahimaw siya iring. Nagpairing-iring. Why mo ba sa Biblia? Karon, ang atong Ginoong Kristo Diyos, kung gutumon si Kristo, mongyo lang na, dili magpairing-iring ang Diyos, oy! Kung gusto siya, nga na siya isugon, na siya priba, brother. Okay, ang prueba din sa Seventh Adventist Church, kaya kung nabibigyan rin, basahon ako, niya. Sa Lucas, Kapitulo 24, versikulo 40 ngadto sa 43, yun niya ang tumabasa. O sa nakasulti na siya niini, iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot o mga tiil. Para na kung Ginoong Kristo niini, nagpahigayon. Samtang sa ilang kalipay, sila wala pa mutuon niini o nang hibulong. Siya mingon kanila nga itong Ginoong Kristo, doon na ba kamoy makaon dinhi? Oo, nangutan na. Doon na ba kamoy makaon dinhi? Oo. Si Kristo nga Diyos ba doon? Di ba? Oo. Dayon. Atong ipadaan sa pagbasa, Dinis 42. Ug siya ilang gihatagan og isda nga sinugba. Kung kayo mutana naman sa Kristo, doon na kayo makaon dinhi. Gitagaan nila si Kristo og sinugba nga isda. O kini gidawat ni Jesus o iyang gikaon sa ilang atubangan. Mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsunan, nung kita mo na, si Kristo nga Diyos, kung gusto mo dahil pwede, doon na ba mo isda? Kaya siyempre, nagpakigsama na si tao, di gihatagan isda na sinugba. Isa di ko, ano lang inununan, kanang tinuwa. O, sinugba. Isa kay magpairing-iring sa ko. Oo. Ang kakaon kong isda. Nya, gidawat na ni Kristo, gikaon sa ilang atubangan. Wa mas Kristo. Napa mo'y sinugba. Kunya ra, magpairing-iring sa ko. Naunsa ba? Mangayo raman na ang Diyos o ganahan siya. Di kay magpahimong iring. Doon sa mga mahal na mong tigpaminaw, sa mga pamilya, sa mabini dili, tanan, ng mga mabini. No? Kato ng mga mabini nga, naunsa ang mga panabot nini. Pero ang among tuyo, ang mauli mo, ha? Amo mong i-unite sa katarungan, sama sa akong katarungan na gitulog ni Master. Aron, dili sa gisulti ni Master nga ang tao nga nawala na ang balaan na espiritu, o sa kinason pa, nawa ng tinod na unod sa kinason, didagan ang bayanan, pero tanaw umang, mailang kuno nga ang espiritu nga di maayo na diri nato, o sama sa kinason nga ang nakasunod na umang, kay magyama-yama na kuno ta sa sinultian, o magpakita sa dili maayong binuhatan. Ano sa mulina? Di na yama-yama. Para dili magyama-yama, pamatian mong katarungan. Karon, baya naman, naguna-una mo, ato nito bakon, di bomba na po mo. Di pagbomba, way kabugtuan. Di na bigyan mo surrender. Kami inyong pasurrenderon. Ang among tuyo na kamong surrender para manumbalik na magkuusa. Diri sa pagtunod ng prinsip. Ang to niya, ang among ikalagad kinyo. Kini ang alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan sa among magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., sa ngalan sa makaubang ng mga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. O kiniusap ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kanimong hangtod sa sunod gayon, sa samang tagna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tayo sa daon